Tirada diha needs. It's raining to di oh. Kusog sa kayong uwan. Pero pagi ka na ko init pa kaayo. Nya ka na laging kalaagan. Mula agid ta kay gimingaw sad sa mga apo diri sa pikas. Maumusong-asong tabi sa gauwan. Kay gimingaw man sa mga apo, mga bata. Gimingaw sa mga apo nga sipat. Sipat ba? Pero mingawon lang gyapon ta. Naaman diri ato sa bisitaon sila. Og pag-abot kay ni-request mang usa nga magpaluto og maha o di unsay dugayan o luto na to ang maha lami o mo ni ato ang apo o ato na sugdan ato na ipang mix ang ato kuan nya ana dita diri sa kuan bay sa ato ang anak ni abot na ta diri nya ni request lagi siya nga magmaha o unsay dugayan buhaton dayon o ato din ipanghuwad nya ato adang isagol diri kay tulo ka siya nga instant gata ug usa ka kan nga condense og ibap isa lang gyapon ka kan ug duha ka cup nga kun start ang atong lutoon diri ginagmay lang ba pangkuan lang kanang singana panghinagbok sa tiniguang pa nga istorya naghinagbok buhat dayon tagmaha nya ang akong assistant wala pa man mi doon naman ko'y assistant diri nga perti pud kakugihan pero buyag karon iya akong gitudloan ug unsaon paggamit nilang para open sa kan kay ignorante man ko aning gamita guys kay wala man ni sa amo ang amo kutsilyo ra duk pero iya kong giingnan nga ana nanay ana daw kay siya anad man siya kay magtan-aw man siya sa iyang mama kay kaning bata unsay buhaton sa iyang inahan mo tan-aw dyan na siya o tan-awa o di siya mo ukay niya to din kuhaon kay tuhilon sa kuan kutsilyo kay nitidlom jud siya dili jud siya makuha mo na nga kutsilyoon kay nitidlom mo ato na ni huwad mo ni siya ang usa ka lata nga condense yang akong assistant ay andam kay siya nga mukuan andam kay siya mo ukay gitilawan na gani guys yummy na sige, okay jud ko ya. Wala ba? Ana-ana lang. Nya karon ato ning ibutang ang kuan. Atong ibutang ang ibap usa pud kalata. Nya karon day panahon na guys kay wala na may uso ang kudkod. Kay naa na may kuan, na may gipangsud anang siyasi nang pagsud sa lata. Mo na petirang dali lahi na sa una ug karon ba nga sa una panington pagka kinudkod karon ay easy na lang kayo pag open sa mga chassis nya karon ato ning butangan og kuan butangan ni nato og kun start ako ang assistant abdi kay nimo kayo kay na akong assistant oy gwapo kaayo di ba kuya smile kuya bi mo ni ako assistant, mo ni akong apo nga kamaguangan. Sige, okay tarungag okay Tarungag okay kuya Mo ni akong apo nga kamaguangan si Denbar Helsinki. Nga muhilak og pasuwaton ba. Daghan kay luhang mausik. Ang iyang mama mo okay kay daghan nagkuan. Kay di siya kamao ba mo mausik. Musaylo. No na nga siya sa kugyang ganing bata mag-atong sa ning si tarbuon sa inahan og mamilo mo tabang sa siyang pilo di mas maayo ng bata nga ingana ba kay makat-on bitay nagkadako kamao na sa iyang usaon pagtrabaho kay ako sa una sa gamay pasad ko pareha tay ko anin yung edad unsay buhaton sa ko ang mama naa jud ko nagatong jud ko mao to makamao ko pero pagkagamay jud nako ang edad ko pag eskwela na kong grade 3 ay manguha din kong santol dahon sa saging dadon sa merkado ako din ibaligya nagmahalin palitin kong ginamos buwad tabako sa akong mama kaya akong mama mo tabako man ako dyan na siya palitag tabako niya asin bahin-bahinon dyan ako kay mahalin man sa danguban niya ang uban kay baylo ag buwad baylo ag ginamos o tinabal di ang katong wala mura to akong paliton mga asin ug tabako sa akong mama dito na ako ikalimtan kay akong mama manabako man nya
mo nang makaton jud ko kay makatong-atong nya kaning bataa maayo sad unta og mao nay buhaton pohon nya kanang kuan ba mutabang. Kay siya hilig mo siya katong-atong kay ako sa una mahinumdum lagi ko kay moatong sa ko sa kong inahan ug unsay buhaton naa jud ko sa tubangan. Mao na mayon ta din siya muliwat sad siya nako. Naa mao na niya. Ang kagwapo sa to ang assistant siya lagi siya mo okay niya ako lang sa kuya kay daghan naman siya cornstarch lisod naman siya okay-okayon kay bugat na ba. Bugat na kay nanay cornstarch gibutang kuya. Unya na lang kuya ha. Tilawan yan nito. Atong tilawan kuya, tilaw. Tilaw siya. Unsa man? Yummy? Yummy? Kiss gabi. Love kuya da. Ato ni kuno kuya kayon kay aron wa ni manibugok aron inagbutang sa kayo. Paluto na lang ni nato siya. Dili na ta magsigig. Ukay jud nga kay napay mga tibugok. Diri na nato kayo kayon para mawa ang tibugok niya. Mabidyo okay naman siya, wala naman siya tibugok. Ato din siya dadon ngadto sa kuan, ato na ni siya dadon ngadto sa lungagan nato na ning gitak-ang guys. Itak-an ni nato sa mahinay nga kayo para hinahinay ang pagkaluto, maluto jud siya tanan. Dili lang siya mokalit og tibugok naman, di siya mokalit og sticky ba. Nausab na ang iyang grano kay nagsugod na siya. Bugat na siya okayon. Bugat na siya okayon kay na luto-luto na nara di ba? Ato din siya, dili din siya nato undangan og ukay kay aron dili siya mo tibugok. Lami pud ang iyang luto ba basta sige jud ukay kay maangay man siya. Di ba gamay na lay kay kuwang maluto na. Nya katawan na nga to ang luwag kay wa na makadaog ni surrender man sa to ang maha. Ang iyang luwag kay mura bitog nipis ra pud kaayo. Mukuan siya kanang mura siya mura siya flexible. Wala luto na nga to ang maha guys. Di ba ato na siyang ibutang diri sa kuan. Ato na ibutang sa tray. Nya ato din i-plain para lami pud ba. Lami inagaluto niya inagahi nipis maangay ang ihang gibag-on. Sige i-plain ag maayo diha day kay dapat ko gibuhat pulihan tira ka o mahuman ko dire di ba niya init pa sad ni kayo mao ni nga tuwan nipis ra kayo kinahanglan jud siya nga ikatag para mag-angay niya makuha day tag spatula para atong kuan idaginot og ato ang mo atong i-clean jud ba para maangay jud siya tanan pareha jud siya gibag-on. Ato ni siya idot-duot. Ato siyang idot-duot dere guys. Hantod nga ma-clean. Kani atong buhat nga kanang with love ba. Love jud na to atong gibuhat lami. Kay gisubakan na og love, di ba? Ano lang roda diya nits lamian jud na imong gibuhat diya. Para ganahan si Denver mo kaon. Ato dyan siyang i-plain kay nakuan pa man siya nagbawd-bawd ba. Kilid-kilid na apay waysod. Kay kanila nga among luto gusto man mi uga ng pinauga bitaw daan. Kay og dili pa ni siya uga mo kuan ni siya mo sodam nis mga kilid-kilid. Nya, mao na ni ang ato ang human with love. Lamit na ni kaayo karon. Ug mao na ni nga to ang apo nga gikamingawan si Denver i-shout out si kuan i-shout out si Mibis nga nanas nanay diri sa amo Mibis shout out nya ang akong usa ka apo ay si JD medyo mahadlok pa ba nako gud si JD atong tawgon kay mudagan mulihay ba di kay siya moduol nako nya di ba kuya Kuya, miss you, kuya. Shout out lagi, Mibis lagi. Na Mibis, shout out. Atong tawagan si Denver, GD. GD, ali, GD. Mudagan lagi, GD. Mudagan sa kwarto nila. Madlok